Kristo, kung ato ang i-compare ang ato ang relihiyon, nga ang ato ang relihiyon naghatag man ni siya og pagkaon nato matagsimba kanato diha sa Eucharistia. Daghang yung mga tao nga mupili sa pagkaon, well, I have to pagkaon nga madunot. Palabihon ang kaon anang dapita para gilantaw nila ang kaayuhan sila nga pisikal nga lawas. Dili kaayo ang pagtan-aw sa makahatag og pagkaon nga kaayuhan sila hang makalag. Take for example, og magpista. Daghang manimba, pero daghan pa usab pod nga niapil sa maong pista nga wala pa ka simba. Mas unahon pa, sorry for the term, mas unahon pa ang pakal kaysa pagsimba. Unahon pang makahubog kaysa pagsimba. Daghan pag magdala og pahat padung sa ilaha kaysa pagsimba. Basta lagi magtan-aw og quote-unquote kaayuhan para sa lawas lamang, mo gyud tinguhaon og una. Mas makahatag pag panahon ana, ang uban dili gani kasimba na, dagkot lang may pader, kay maune pista manikuan, dagkot lang may pader, and then kanang mangadto og kuan aron mangpakal. Kay lagi kuno pista man. Nalimta nato ang tinuod nga rason nganong nagsaulog ta. Nalimta nato ang tinuod nga pagsaulog nga diha sa Eucharistia aduna usapoy kaon. Pero pagkaon kini sa lawas ug dugo sa tuang Ginoo nga naghatag kanato og kaayuhan both of our body or of our bodies and of our souls. Nga diha nga nakaamgo ta nga sa matag sa ulog nato sa Eucharistia, gipakaon ta sa tong Ginoo sa iyahang lawas ug dugo aron ang ato ang gikaon mapart sa tuang lawas ug ang ato ang gikaon usab pod maparte usab pod sa tuang espirituhanon nga kinabuhi ug maghatag kanato giya unsa ang ato ang gikaon ug ehemplo diha sa tong pagpuyo nga matarong ug ligdong diha sa tuang pagtuo. You know, maka-appreciate yung kog mga tao nga moingon sila ay nga, Pader, di sa mi mga lawat kay nakasa ko. Unyara ko mga lawat, Pader, ug usa ko mga kumpisal. And then, after confession, nasa disposisyon nga sakto, inigsimba nila, makakalawat na sila. Nindot nga disposisyon, nindot nga practice, tungod kay ilahang gitagaan ug bili ang lawas ug dugo sa tong Ginoo nga naghatag usab pod og kaayuhan not just for the body but also for the soul, nga naghatag kanila giya sa matarong nga kinabuhi. Sakto lang yun po dahil Ginoo, no? Mingon siya nga, ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang Eucharistia nga giyang gihatag alang kanato mao ang pagkaon usab pod nga naghatag kanato og panag-ingnan sa pagpuyo sa eternidad, pagpuyo sa wala nay katapusan uban sa presensya sa Dios, kay mo man ikabilin usab pod sa Ginoo dinhi kanato. Dili pagkaon nga ordinaryo,
kun dili mismo ang lawas ug dugo sa tong Ginoo. Aron kita nga mukaon niini ma-imbibe, mapart sa tuang lawas ug maghatag kanato giya diha sa tuang kinabuhi. And hopefully makigsunan ko ni Kristo, isip mga Katoliko, kay kita nga mga Katoliko lamang mo'y naghatag og bili sa Eukaristiya ra ba? Hinaot usab pod nga ang Eukaristiya nga ato ang pagadawaton, dawaton nato with so much of reverence, of so much of paghatag kanato ni ana og kanang pag-ila nga kini is not just an ordinary food but mismo ang lawas ug dugo sa tong Ginoo nga mahimong parte sa tuang kinabuhi usab pod ug maghatag kanato og giya sa matarong ug ligdong nga pagkinabuhi isip mga Kristiyanos.